Usa ka babay ang nagwala og nihigda taliwa sa kalsada tungod sa iyang utang sa kasino. Katawa mahigala. Mao ni ang epekto sa grabing panugal mga sukid di paminaw. Dunay uban nga nadaot mahigala gumikan sa kasino, daghana sila. Napon mahigala na nga daot gumikan sa scatter. Karubutan tagan tanig pagtagad kay kining mga babae nga dakog utang sa kasino. Kalit lang kining nanaog sa taxi nga iyang gisakyan og niligid sa kalsada. Ato lang ning agi katawa mga sukid di paminaw. Di nila lem sa iyang kabahin, but ato lang ning agi katawa kay mas stress man tag-apil ining panugal. So leksyon sa mga sugarol ha. Kadto mga tao may gala sigig pangasino. Damaha may gala nagkuyawan ang taxi driver. Kay niingon ang iyang pasayro nga mo adto mahigala dapit sa may Dan B. Rodriguez. Pero wa pa gani mahigala makaabot sa iyang destinasyon, niingon man nga mo para na. Magpapara mahigala og ni higda taliwa sa kalsada. Kaya mo na sa epekto mga kaigalaan.